And we are mapasalamaton ta sa kinabuhi nga kanang ginadugang ni Lord, no? Ginadugang o gina-entrust sa Ginoo sa tua, sa matag-usa. Tungod kay nga panahon, dili ta na nakaabot ani. Okay? But God allowed us nga mutungtong ani nga panahon for us to experience His greatness. Dili ka masinati ka og mga mga problema, mga challenges, yes, night challenges, but God wants us to experience who He is, kung kinsa siya sa ato ang kinabuhi. Amen? And this morning, dito maglangay, we will, maminar sa tagpulong sa Ginoo that will help us not just listening, but kanabitang mag-help, matabang nato to grow in knowing Him. Amen. But before that, let's pray. Father, we bless your name, God. We honor you in this place, Lord. Salamat sa imong paghigugma kanamo, Ginoo. Lord, salamat nga wala kami undang sa imong faithfulness. You are always good and faithful. And even, O God, you are guiding us every day. Lord, salamat that even, O God, karong takna sa kabuntagon, samtang maghisgot mi sa imong pulong. O God, may your presence be with us, God. We ask your wisdom. We ask the Holy Spirit, Lord God, that will allow us, God, na mo makikistorya o mamuhat sa among matag-usa ka kasing-kasing, Ginoo. Lord, thank you that the person, O God, ang person, Ginoo, mabatunan sa matag-usa, O God. Lord, your word is life. And I declare that this word will become life, O God, to everyone that will hear. Tanan, Ginoo, magapaminag, magapamati nini, it will give life, it will give healing, it will give strength to everyone. Ug salamat nini kabuntagon, salamat sa imong presensya ang magapamuhat, O God. Thank you, O God, for your presence in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. This morning, let's open our Bible in the book of Matthew chapter 19, verses 16 to 21. Okay, we have the New King James Translation. Sige. Okay, ramo diha. Matthew 19:16 to 21. Okay? I'll be reading sa verse 16. Kamo sa 17. Okay, ra responsive ta. Then you will all together magbasa ta sa 21. Okay? Sige. In verse 16, "Now behold, one came and said to him, 'Good teacher, what good thing shall I do that I may have eternal life?'" 17. Okay, verse 18. "And he said to him, 'Which ones?' Jesus said, 'You shall not murder, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness.'" Verse 19. Okay, verse 20. "The young man said to him, 'All these things I have kept from my youth, what shall I still lack?'" In verse 21. If you want to... Okay, we will continue reading now. We will be continuing reading 23 down to 29. Ito na siyang i-appeal. Okay, I'm reading verse 22. "But when the young man heard this, he went away sad, and he had for he had many possessions." In verse 23. "I'll say it again, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than a rich person to enter the kingdom of God." 25. 26. Jesus looked at them intently and said, "Humanly speaking, it is impossible, but with God, everything is possible." 27.
Verse 28, Jesus replied, I assure you that when the world is made new, the Son of Man sits upon his glorious throne. You who have been my followers will also sit on 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel. 29. Hallelujah. Amen. God bless the reading of his words. Hallelujah. This passage, verses 16 down to 29, nagisgot ni siya sa about the rich man. Okay? O sa kadato, rich young man, famous ni siya, no, na ilhan na to ni, nabasa na to ni sa Biblia. And yet he played an important role. Kumbaga, nahimo siyang na isulat ang iyang life dire. It is because naa siya'y important sa ato ang sa time nato karon ug naay lesson nga atong matun-an nganong naapil ning rich man. Okay, kailang mo diha. Okay, this morning we will be talking about unload your baggages. Okay, naay mga butang sa atong kinabuhi that we need to unload. Okay, unsay unload? Dili nang magload ha, it's unload, meaning sa unload, tanggalon, na iwagtango nato sa ato ang kinabuhi ng mga baggages. Okay, and later we will, ato ng pagatunan, but here, mo ano yung sa rich man. Okay, someone came to Jesus. So sa verse 16, ingon siya, there's someone came to Jesus which with this question. So niduol siya kay Jesus, ug nagdala sa iyahang pangutana. And we know that this man is a rich man. Okay? And then, ang question pa jud niya, dili kay unsa pang business ang iyang akwanan para maka-income siya, para maging all the more maging dato siya. Kay kung yung kag-rich man, dato na gid siya. So, ingon siya din teacher, what good deed must I do to have eternal life? Siguro, dugay na niyang daladala niya question sa iyang life that bisan pa, in the midst sa iyang kadato, nagyapon siya'y pangutana sa iyang kaugalingon, how to gain o how to have that eternal life. Hallelujah. Makayong kag, nga nung kanina tao, no, na pwede man siyang mag-enjoy sa iyang wealth. Because kung makita nato, the material things would never guarantee eternal life. Attaining those material things, having your dreams, having your, kanang makuha ni mo tanan, ka, Lord, secure na ko. Okay? This would be my entrance, money akong entrance into eternal life. No! Because pwede, ug kabalo na ta nga kaning mga material things diri sa kalibutan, pwedeng mubira na to away from God. Mauna, this rich man, kaning dato nga tao, nangutaan na siya. This pushes him to ask the Lord kung unsaon para magkaroon o kinabuhi nga walay katapusan to have that eternal life. And the answer, verse 17 na siya, why ask me about what is good? Jesus replied, there is only one who is good. Okay, God refers to himself, ningon siya nga, there's only one who is good, but to answer your question, ningon siya, sa pagtubag anang pangutana, para paunsaon magkaroon o kinabuhing walay katapusan, ningon siya, keep the commandments. Tumana akong mga sugo. Okay? So, makita ni mo na God is particular sa pag-obey sa iyang commands. Particular siya. Kaya nga naman, muni ang usa sa answer niya sa rich man. Wala siya laing giingon, kundi keep the commandments. Okay? O ang nasa una-una ning rich man, niingon siya, asa dito? Okay? Asa dito? Ingon pa siya, the man asked, and Jesus replied, you must not murder, you must not commit adultery, you must not steal, you must not testify falsely. And verse 19, honor your father and mother, love your neighbor as yourself. Kung mahinumduman na to, that these commandments, na makita ni siya sa 10 commandments. Napa mo diha? Nakamata na mo? Hallelujah. Okay. So, naani siya tanan dito. God is, niya si Lord nga, sige, kung gusto ka,
Okay, dato naman ka, wala naman kay kinahanglan, no? Wala ka, wala man ka nang ginahanglan o kwarta, kana naman ka, wala ka nang sakyanan, kana naman ka, nindot nga balay, naanak ka, mga kabtangan, attainment, naanak ka tanan. So, ang iyang gikinahanglan, ang iyang gusto yung mabalaan, kung unsaon, pagkaroon, o ka nang kinabuhi, nga way katapusan. Okay, ingon si Lord, sige. Ing ani, ayaw pag patay. Okay? Sa pa, kung nabuhat ako na Lord, you must not commit adultery. Ayaw pagpanapaw. So wala po siya nanapaw. Grabe no? You must not steal. Wala siya nangawat. You must not testify falsely. Dili ka mamakak. I-honor ang imong ginikanan. Nabuhat yung tanan. Grabe no? Honor your mother, your father and mother. So wala siya problema about that. Kay kaya jud niya i-honor ang iyang maginikanan. And even, love your neighbor as yourself. So, kita nito, kaning rich man siguro, maghihatagon, no? Kung unsay nasa yahap, kaya niyang i-share to, kaya niyang i-express iyang gugma sa ubang tao. And yet, I obeyed all these commandments. Grabe, no? Brabag, kaya niyan, nabuhat niya ning mga commandments like honoring the parents, loving their neighbors, di gid siya manglibak gyud. No, bisag unsaon di siya away, bisag unsa pasakitan di gid siya mupalos. Kay ngano man, kaya gud niya. I obeyed all this. Dili grabe no? Hallelujah. And verse the young man replied, "And what else must I do?" So imba siya kuno pag excited kay siya gusto gid niya. Kana bitang tao nga gusto gid niya mahibal-an ang isang kabutang o gusto niya magkaroon isang kabutang, mangita gid siya pamaagi, di ba? And this rich man, mosad nang gibuhat unsa pagyud? Diba? Unsa pagyud ang dapat nakong matun-an, dapat nakong mahibaw-an para para ma-inherit nako ng eternal life kanang kinabuhing way katapusan nga dili na jud ka magantos, malipay na ka dito kauban sa Ginoo. And yet si Lord bisag natuman na niya tanan, naagigihapoy nakitaan si Lord sa iyaha. This rich man, sa sangalan pala nga rich man, and Jesus told him, "If you want to be perfect, go and sell all your possessions." Okay? Tanan dyo daw. "And give the money to the poor, and you will have treasures in heaven. Then come, follow me." Hallelujah. So ikaw tong naisakyanan, di ba? Ikaw tong nindot kag cellphone, pila ka buok, nindot kayog balay, grabe kuyo kag design, imong mga nakay mga alahas, no? Tanan imong katubad na banay alahas. Dili ihalas ha, alahas. Okay. Ganang mga guys, sing-sing gagilak-gilak na, ba napuno diri hangtod na diri na, no? Na hangtod na diri nag pinakabuok mga kwan nila, mga sing-sing or matanang nila, gamit nila. And then di lang buna siya pansi kay kasagaran ay mga puno lagi pero di mapud mahadlok kawaton, di mapud hadlok kuldapon, ihatag pa. Ngano man pagkataon-taon mawandra, matawag ani mapuhaw. Pero kani siya kung yung kagdato, dili ni ang dato di na basta-basta mo gamit og mga kwan ay tag-jison, no? Tag 15. May mga kagkwan, dili gina basta-basta nag-aisip gina sila nga kani kaning butangan ni mabot ang panahon maprinda ko ni, di ba na ang mindset, no? So pwede tala sila mahal para maabot ang panahon payap kay pwede pa niyang pakinabangan. And so naagid siya, kung isipon ni mo, naagid siya may ani mga butang nga dili basta-basta, dili tawag ani dili kanang bratuhon, okay? Og mga pwede niyang ikabaligya, okay? So nang ganin niya. Hallelujah. And so, ana si Lord. If you want to be perfect, go, lakaw. Ibaligya ng imuhang possessions. Nagaisip na siya, ibaligya. God is talking, ibaligya na ang imuhang balay. Lagi sa mga kaya na. Tana na, all your possessions, God. Ibaligya na imo sakyanan kung nagmotor ka padulong karon dinhi or nagsakyanan ka, ibaligya na kanang imuhang kuan, ibaligya na tanan nimong possession, kanang imong yuta na mga yuta sa sayon, sa alban, asa ba ka nakayuta diri sa tan, asa ibaligya na nakailutin ay gamay payag, ibaligya na unya kay dato gud ni so dili dagaman dili gamay payag, dako jud ni siya, ibaligya na. Imagine all your possession. Ikaw to giingnan.
Maglisan mo kag hatag ani mo kay ukay na nabuslot nas ilok noon. Ay di na di sana ko hatag ay masuot pa man ako ni. Adi sana ko ni release kay kaya pa makinabangan pa man ako ni. So this man nga nag-value wala ta kabalo unsa iyang kaagi sa pagkuha atong posisyon. Di ba? Pwede siyang dato ng daan o pwede siyang naningkamot para lang magkaroon atong mga kabtangan niya. Di ba? Dahil ang mga tao nga grabe, halos dili, matulog. Para lang, no, daginuton. Nagkuhay mo ka, relate mo ng mga daginot? Kana bang, di ata magtagal, daginot, kanang, tanan na, kadlawon mo mata, sayo ka ayo, unya, dugay kang matulog, kay daginuton ang mga halin, daginuton ang inka, mga ana ba, para lang, masulit, o makuha, tanan nilang, ano, para magkaroon, o daghan. Okay? Narilit niya, daghang mga kabtangan. Okay, so, di wala ito kabalo kung sa iyang kaagi on having these possessions na iyahang naangkon sa iyang kinabuhi. And yet, ana si Lord, ibaligya tanan. All your possessions. Sige, imagine na doon ang imuhang magamit diya nga pwede ni mong ibaligya kanang tanan. No? Huwag mabaligya ba yun na? Mahalin pa ba na? Hallelujah. Okay. And so, give the money to the poor. Dili pag yun sa iyang parinti. Dili pag yun sa iyang mga ginikanan. Ba't yun siya? Kanang halin ni mo, kung mahalin na, no, nabaligyan na ni mo tanan. Kanang imong halin, ihatag na sa mga kabus. Marabi ito, pagkwa ni mo, nakitaan to ni mong mga maisuan to sa salban, kanang mga kuan nga, kanang luoy kay kahintang, ano siya, mga kanang kailangan tabangan, ihatag dito. Dili ni mo kaano-ano. Hallelujah. Dili ni mo parinti, wala malay natabang ni mo, wala malay na contribute sa imuhang paghago para maangkon ni mo ng butanga. Pero ningon siya, ihatag na sa ilaha. Give those money to the poor. Sayon dili. No, natulog pa sila. No, dili, dili. Kaya nga naman, tanan nga iyahang kabtangan, kailangan niyang i-let go. Kailangan niyang buhian. Just, and then, ingon si Lord, then you will have treasures in heaven. Hallelujah. Unsay kapalit sa tanan niyang possessions materially. Kung kabalo siya mo unload o mo let go, anak nga mga butang. And God, gi-reveal ni Lord, giingon ni Lord sa iya, when you let go, when you sell that and give the money to the poor, o say, giingon niya, you will have eternal life. Unsay exchange sa material life, sa material things, nga iyang i-let go for the sake of following Christ, it is treasures in heaven. Those are eternal. Dili siya mawala. Dili siya makawat ni bisan kinsa. Dili siya tayaon. And this talks about eternal life. Munang, then ingon siya, then come, follow me. Pag human ni mo baligya, tanan, then I will give you these treasures in heaven, then you can follow me. Hallelujah. And this, sa reaction, no? Diba excited siya? Unsa pa man ang akong buhaton para maka-angkon ko anang eternal life. Diba naingon siya? Unya pag-ingon ni Lord, ane, baligya na. Kabalo ko sa reaction niya? But when the young man heard this, batanon pa din, no? When the young man heard this, he went away sad. And before he had many possessions. Hallelujah. Ang reaction sa tao nga unta excited siya magkaroon og eternal life and even ask God, even ask Jesus, unsa man, unsa man akong buhaton, unsa pa gyud, I've obeyed my parents, na-honor na ako, wala ko nag-murder, wala ko na adultery, wala ko na makak, eh nga, nabuhatan ako ni tanan, din unsa pa gyud. And then when God said this, ingon siya nga ibaligya, tung butang nga iyahang gitipigan, tung iyahang gigunitan nga importante yun niya. And God, and he, and the reaction of this rich young man, he went away. Ninghawa siya.
dili siya kakaya sa command, katong pinaka-command nga giingon ni Lord. Nakayan niya tong pila to ka command, isa tawag ito pila to ka buhok, daghan to, the murder, the adultery, wala niya to nabuhat. Pero this thing nga ibaligya niya yung possession, gibiyaan niya si Lord. He went away and become sad. Ning hawa siya ug naguol. Grabe impact sa iya, kaya ano man, pwede ba ganoon tag, hindi ba interesado siya? Interesado kay siya. I will follow you. Gusto ko ng makagkaroon ng eternal life. But speaking of important things and possessions in life and the richness, material man na siya, lisod kaayo para niya buhian. Okay? Kabalo na siya, ha? Ingon si Lord, ha? If you will sell and give the money to the poor, ang giingon ni Lord sa iya, ha? You will have treasures in heaven. Unsay kapalit sa material things, di ba? Kabalo siya kaning mga butang na naangkon niya, temporary lang, but God said to him, you will have treasures in heaven and you can follow me. And yet ingon ang kaning wala na siya, reaction na lang man ang giingon din, eh. Wala na siya giistorya pa kay Jesus. Di ba? Reaction na lang when he heard, pagkadungog niya ato. Mura bitog, literally, nag-istorya sila, pag-ingon na, o sige, pag-uman yung baligya, anay, hatag sa pun, ni uli, italiknan, nag-walk out, ano man, kaya naghisgot na siya, og mga importanteng butang, bahin sa iyang kinabuhi, nga dili niya kayang i-unload, dili niya kayang i-let go. Hallelujah. That's why we'll be talking about unloading your baggages. Dili lang siya baggage of kanang problema, no? Kay murag kwa naman kay tana, use mga baggage of your troubles, no? Aware na kay tana, pero sometimes you are not aware that the richness, that the possessions you have are also baggages. Okay? Let's continue. And Jesus said to his disciples, paghawa niya, giingnan din niya ang mga disciples. Jesus said to his disciples, sultihan ta mo sa tinud, I tell you the truth, it is very hard for a rich person to enter the kingdom of heaven. Naabay mali sa pagkadato, gusto gaya ni Lord nga mahimong magkaroon tagdaghang possession, but it's very hard to for a person, a rich person, it's very hard for a rich person to enter the kingdom of heaven. I'll say it again. Okay? Giingon niya ang dato, dili lisod kaayo makasulod sa gingharian sa Ginoo. Ingon siya, og sultihan ta mo pag-usab. Iyahang gi-change. Okay? Ingon siya or iyahang gi-explain pag maayo kung unsa gid ning but pasabot sa tawag ani lisod ang pagsulod sa dato sa gingharian sa Ginoo. Ingon siya sa verse 24, I say it again, it is easier for a camel to go through the eye of the needle than for a rich person to enter the kingdom of God. Okay? Di ba? Mas shallow na lang unta tong ninyo siya nga lisod ang dato, pero gidungagan pa gid niya, mas, excuse me, lisod, siya, masayon pa sa kamilyo nga musulod dinha sa na, bangag sa dagom kaysa sa dato nga musulod sa gingharian sa Dios. Okay, nung bata pa ko, wala ko nisulod sa gamay, bangag sa dagom. Nung bata pa ko, sige, kapilan ay mga ano, high school, or college, kadungog na ko aning eye of the needle. Okay, kanang bangag sa dagong maging. Sige, di ko imagine. Kaya bisag, unsaon dyan ako. Unsaon man dyan na siya? Uy, ang kamil, sa'yo lang daw kayo musulod. Sa ano, sa butas, sa karayong o sa dagong. Maglisod mo ganig sulod ang kwan na, ang kaning, oh, hilo. Mo ano pa mga tangagamay na mga inaog ka ng mga gagmayng insect, like, lamigas, di man gyud na sila kasulod na, pero nga naman gyud nga ang giingon ba gyud ni kuan eye of the needle, so wala gyud makasulod kasta gyud ng gamaya, di ba? Gamay gyud siya kaayo, kisaram kayo maluwas, no? Ano si kuno unsa magid siya? Okay, in Jerusalem
in their place na ginatawag nga eye of the needle. Okay? Dili ni siya literal, it is a metaphor nga dili ni siya literal gyud nga kanang banghag yun sa kuwana niya. Sayon lang mo sunod ang camel. Mo sa ang camel, mag-magic. Ano siya, sulod siya sa ano. It is a... usa ka dalan, usa ka agianan, usa ka gamayng lungag o agianan nga ang makasulod rito a person, asa ka tawo, or even a camel. Pero pwede ang camel, pero dapat tanggalan siya og mga baggages. Tanggal, di ba? Ang mga, ang camel, di ba na, wala, wala ko, wala, pwede man siya walay baggage siya, pero naman siya kanang tawag ani? Bukol sa likod. O, kunya, butangan, pagi na siya mga karga. Kay, di ba, muna ilang, means of transportation, muna ilang ginakargahan, no? Diri sa tuwa, sikat, no? Kargahan o mga container, kadag sako-sako sa uling, sako sa bugaso, no? Sako sa mga, o sa patong mga negosyo, muna, ilang sakin na, no? O, pasunod ka dito, kung sa atong present time karon, kung natin ang atong adalan, di igad basta-basta makasunod si kabiyay, boy, kinagan magkuan, daghan og karga, nagbugaso. So, kailangan niya i-unload para makalusot ang kadtong camel. Okay? Kay dili man siya makasulod dito tungod kay ang kato siya gihimo lang siya para lang sa mga ganang gamay nga igo-igo, dili pwedeng magdasok og sulod ang mga tao or even animals. And that was gihimo na siya intently para ang tao dili mag muagi lang siya isa-isa ingon ana, and then dili basta-basta makasulod ang kalaban. And so makita nato din ha that entering into the kingdom of God susama sa pagsulod sa needle, ay sa eye of the needle, it requires unloading of baggages. Nagarequire siya sa pagtanggal sa mga butang nga imong gikarga nining kinabuhi padung sa kingdom ni Lord. Lisod kaayo, God is ganong gi-appeal man ni Lord. Siguro no, naghahaba nag-explain siya, nalilian niya. Atra, akong example. Or naisip niya, okay, this thing, usa ka dakong example, alang nato, usa ka butangag, na ay gustong ipaabot alang nato si Lord. Okay, when entering into sayon lang sa kamilyo nga musulod sa needle, it's because eye of the needle, it's because unload lang niya. At the same time, di ba taas ng camel? They have to kneel down. They have to kneel down for them to enter and pass that eye of the needle. Okay? That's why in the kingdom of the Lord, gi-appeal ni Lord pag istorya after sila nag-istorya sa rich man. Tungod kay if daghan kag karga sa imong kinabuhi, daghan kag ginabit-bit sa imong kinabuhi, pero gusto kang musulod. Unya daghan kag karga, di ka pwede pasudlon. Bisag pagpilito nimo imong kaugalingon, idasok jud nimo, but because you have baggages, daghan kag karga. Kay dili lang na siya apil na ang problema, apil na ang mga tawag kaligut-gut, apil na wala ka nakapasaylo, apil na naglagot jud ka nang naong anak bisag way sala nang imong kauban, magsurok jud imong dugo, unsa pa man kanang mga butang nga pwedeng makapababag nimo sa pagpasulod diya sa kingdom ni Lord. And it could be things that are very important to you rather than God. Pwede itong mga butang nga mas importante pa nimo kaysa sa Ginoo. Mo binapinakalisod. Diba? Isod kayo o kanang especially kaya na to i-ano si Lord sa tong cellphone, no? No, na di ko exempted ana na times na no na tawag ani kung akong ipon akong oras, go Lord, nilapas na ko sa limit. Okay, kay deceiving kayo. Makita kag video, hala kanindot niya, na naman po na eh. Labi nag i-autoplay ni mo, ano naman, matintal na po ka kayo, makita naman, hala na po, click na po na, click ka na lang ng click. Wala na kay time. And it's hard for you to surrender it and give it up. Kaya nga naman, importante siya, og na ay lingaw, pleasure kaayo. Di ba? Okay lang ba? So we all have cell phones, no? Dili wrong ang cell phone. But, kung kani ang pwedeng makap
baggage nimo para pasulod sa kingdom ni Lord, God is saying to us right now, unload it, let go of it. Dili wala ningon nga ibaligya, wala ningon nga hala asa na ko ni ihatag ningon man sa gila ano i let go. No, it's just manage right manage of sa tama nga paggamit sa butang nga gi-entrust sa Ginoo. Because those things gina-entrust lang ni Lord, pero kung dili nato tarongon sa tama, that would disqualify us para i-inherit ang kingdom ni Lord. Gagmay lang na siyang butang. But if that small things, kanang gagmayng butang, importante na sa tua kaayo, kaysa sa paggahin og time sa Ginoo, kaysa sa pagsunod sa Ginoo, pwede na kanang butanga makababag nato sa pagsunod o pagsulod sa kingdom ni Lord. I'm talking about eternal life. So that's why, ingon siya, it's easier for a camel to go through the eye of the needle than for a rich person to enter the kingdom of God. That's why if you have the baggages, naay butang nga, kanay itong murag, dili man siya nang na, or tawag ani ka nang ma-acknowledge ni mo na, ala, kuandod ka ini sa mga bugat, yun ka ini. Pero kanang mga butang nga, kanunay na ibabag ni mo sa pagduol sa presensya sa Ginoo, kailangan na natong i-let go. Because we are in the time of, kanang nanata sa time nga, i-maximize na to ang time, karon nga panahon, kung unsay dapat natong buhaton, ato naging buhaton, because that we know that the time becomes evil. O kailangan na nato buhaton, o i-maximize, kung unsa tong panahon, gihatag sa Ginoo alang nato. We don't know the time. Muna itong ginipangandam, that's why we pray, that's why we spend time, because we don't really know the time. Unsa pa ang tumoy ani, unsa pa ang unahan ani. That's why kung nag-spend time tag mga sa mga butang na more time sa mga butang nga dili gikinahanglan o dili siya mutabang nato para makaangkon sa eternal life, eh God is telling us na biyain na siya, i-let go na siya. Kaya basin niya, huwag magmahay ta sa ulahing panahon. Sa iya nga, uy, kaniraging butanga, nakadisqualify na ako. Kaniraging butanga, kaniraging akong negosyo, nakadisqualify na ako. Kanuman, say, mag-enjoy na ka, wala na ka, halos di na ka makahatag og panahon. Mag-enjoy na ka, kanirang profesyon na ako, ang nakababag na ako sa akong pag-adtog langit. Kaniraging ako ang pagkamaistra. Grabe ka busy, wala na ko yung panahon, no? Kadi pa kayo busy karon kayo pa may ano. Kaning negosyo, grabe kayo ang ano, wala na ko yung time in the Lord, pero mas bugat pa na ko ang ako ang halin, ang akong ginansya kaysa sa akong pag-ampo, pag-ato og church. Kung kabalo lang ka kanang abutang mo disqualify nimo someday o karon giing na nakadaan, then do it. Kay kung saka pa ka magmahay sa unahan, ulahin na. 'Di ba? God is telling us that karon na time is a perfect time to let go of the things nga pwedeng makababag nimo to enter the eternal life. Like this camel, kailangan niya i-unload. Like this camel, kailangan niyang i-kneel down ang iyang knees just to enter that need eye of the needle. Unsa igbot pasabot anang kailangan siyang mo-kneel down, kailangan siyang magpaubos diha kay Lord. Kaya dili pwede nga muatog kag langit nga taas no okay ka. Murag ikaw ang hari dito. Di ba? May naka-adto dito. But God wants a humble person in front of Him. He wants that humble people sa ihang atubangan. Wala kay lang ikapasigarbo, Lord, nako ingon ani. Lord, nako ingon ani, no. Dili ni mo na makapasigarbo kay pisa pag naa kayo ana sa isa lang. Kapag click sa kamot sa Ginoo, pwedeng mawagtang ang tanang butang. Diba? Even our health, kaya rabi sa isa ka ana. Maayo po man akong lakaw ganyan, nagsagiig naman ko. Diba? Maayo po man akong pag-istorya, nahiwi na magamay. Napamasa nagsiyod naman ko, nga. Gangmay yung butang, pero kanang, di makalimot tag-enjoy ba? O makalimot tag hatag og sa tanan natong naan nato, da sa Ginoo, sa maayo pa ta. Pero kanang naanay diferensya, kanang maayo na ma... May pakagtuhod, may paimuhang mga joints. Lumi pa ka na iambak-ambak. Looks yung ana. Pero ka na magsakit na? Kanang, sakita ba na ni ana? Mag-isod naman kong lukso. Karoon ba ka magkaroon o gusto? Ang taong mo lukso-hun ka ay ko.
sakit man akong kuan, uy, sakit akong hawak, sakit. Anay mga sakit ba, sakit ako ang, masani, sakit akong tikod, no, na mga sakit pa niya, nagpaubos ba yun, no, sakit akong kamot, sud kayo, sakit akong braso, sakit, usa man ni, mga sakit-sakit, no. Usa pa makalingon nga, gusto ko mudayag sa Ginoo. Pero tumaayo pa ka, ang taong ka, Hallelujah. Tumaayo paglawas ka, pwede pa man, hallelujah, tasa kayong kamot, tira, maayo paglawas, ah. Oh, bak sinador ba ng tanaw ko? Ang tanaw ka ng concert ba? Mayo ka na. Mayo ka na. Pero kung ma-acknowledge ni mo nga kanang butang nga gihatag sa Ginoo, imo nang ihatag nga tibuok gyud bisan pa sa atong pagdayeg sa Ginoo, imo nang maihatag nga kana bitaw tawag ani tanan-tanan. Kung kabalo, kung makarealize ka nga, basin unya, moabot ang panahon nga akong mga tuhod, maluya na. Unya akong tingog dili na kaayo ing ana ka klaro, akong panlantaw dili na ing ana ka klaro, saka pa ka moingon nga ay nagtinarong na unta ko unta nga ani ba usahay we are tawag ani nababagan ta tungod kay maulaw ka ang isa sa baggage nimo is maulaw ka. Ay, maulaw ko sa ilang tanaw sa lang ingon ay palakpak kog maayo usahay ko saka ila kaingon no ba di para ni Sir James ka magana-ana jud sa atubangan. Uy, what if magani-ani jud ko ani-ani bugo imagine na lang da si Miloy si Eric si Kuya Philip ano masaya sa di ba ko lo sino ko pagkabla si Sir James naman itaw nag-ana udi di ba no okay kag sa naman ni oy pero kung magsakit na sa kapag ka mag-desire nga to ini ko ana unta ko kanang pareha sa kasayawan kay ko kabayawan kay ko sa kung kamot pero sakit na maka di naman kay nako kaya iisa di ba no that's why karon nga panahon gihatag na sa Ginoo nato because usahay mo na ang kanang baggage nato labi no problema lang pero ang animong kaulaw kanang imong usay garbo nimo nga usay ingon sa imong katupad usay mo na baggage nimo di ka maka di ka makataro og dayeg sa Ginoo, di ka makatarog pangalagad kay mag-agad lagi ka sa unsay iingon sa tao nimo. That's why when we serve the Lord, when you want kanang gusto ta nga mo gain og mo angkon kanang giingon nga kinabuhing walay katapusan, kailangan atong i-let go tanang butang nga pwedeng makababag nato. Di ba? Serving the Lord is a very kanang opportunity to serve him. Karon nga naa ka diri, it is an opportunity nga naa ka dinhi karon, di ba? Tungod kay dili tanan nakamata karon kabuntagon. Na ganina alas 3 lang kutob, na ay alas 4 lang kutob, pero ikaw gimata ka sa Ginoo. Giayo, di na ka gipamata, gimata jud ka as in nga huy mata na diha kay manimba na ta, giana ba jud ka? Oh, pero it's a privilege for us nga nata dinhi karon to worship the Lord. That's why kung naamay mga butang nga kanang pwede nga mo nga tawagan nimo mubabag nimo personally sa imong physical sa imong pagpaningkamot ana i-unload na siya nga baggages kay pwede nang mooy mga mabutang nga makadisqualify nato in entering into the kingdom of God. Amen. Ana siya. And the disciples were astounded in verse 25. Then who in the world can be saved? Ana sila kinsa man no? Para question ba no? Kinsa man ang maluwas di sa kalibutan? They asked. Jesus looked at them intently and said, "Humanly speaking, it is impossible. Imposible kayo." 'Di ba? Siya speaks about that a camel nga musulod into the eye of the needle. It is humanly speaking, it is impossible, but with God, nothing, everything is possible. Ana siya imposible. Pero ingon si Lord, Dias Ginoo, tanan posible. Walay imposible, imposible ka ayo nga maluwas, imposible kay mabuhat ni, but with God everything is possible. And Jesus and Peter said to him, "We're giving up everything to follow you." Si Peter no? Si Peter gitong hilig makikistorya kay Lord, ana siya. Then Peter said to him, "We've given up everything, gi-give up na nako, gi-give up na namo tanan para lang musunod nimo." This because, 'di ba, adlaw-adlaw silang gakuyog kay Jesus, there become nahimo silang disciple. Unya ang disciple man go dili na para kanang estudyante nga musunod lang, unya pagkagabi wala na dili mo uban sa teacher. Pero kani sila
Hands on ni sila, gauban-uban gud ni sa ila kay Jesus mismo. Kung asa si Jesus, kay sila bangka, munang dahan ka sila experience panahon sa kay sila bangka, nga lunod sa si Jesus natulog lang, ato sila sa bukid, asa-asa sila. They were there, kaya nga naman, gauban sila, they followed God, gibyaan nila ilang ginikanan. Di ba, kay kung dili pa sila ana, tawagan ni full time sa pagsunod, pwede sila, ay, muli sa ako, mo, kuhan sa ako, mo, undang sa akong sunod nimo kay napakoy atiman nun ditong kabaw bago mo gud nanganak mong baboy bagong nanganak walay mo atiman ingana ba. But because ingon si Peter, we've given up everything just to follow you. So tanan nga disciples na give up ilang family, ilang mga trabahoon, mga mananagat ang uban ato sa gara mananagat, and they give up nila ilang mga bangka, ilang mga pukot, ilang mga bugsay, tanan nilang kuhaan just to follow Jesus. What will we get? Nga na si Peter, we give up na namo. Unsa imong makuha? Nag-give up na mi. Gisag na din na nag-give up for the sake of Christ. Then follow na kay Lord, give up na ako kaning trabaho, kay gusto na ako i-full-time akong pag-serve sa Ginoo. So maybe you're that person nag-give up something for Jesus. Same question, yun siya, what will we get, unsay among makuha in following you, in giving our full time sa imuha. And ingon si Lord Jesus replied, I assure you, ipasigurado ko kaninyo, I assure you that when the world is made new and the son of man sits upon his glorious throne, you who have been my followers will also sit on 12 thrones in judging the 12 tribes of Israel. Verse 29, and everyone, wala exempt tanan who has given up houses, brothers or sisters or fathers or mother or children or property. Sa ubang translation, it's farm. And for my name's sake, will receive 100 times. Sa ubang na translation, it is many times, but sa translation akong ginabasa, it is 100 times, will receive 100 times as much in return and will inherit eternal life. Hallelujah! This design, ang ginaingon ni Lord, maabot ang adlaw that I will reign on the throne. Those who followed me, na gi-give up, na-give up na niya, it doesn't mean na-give up, gabiyaan na gid nimo, but you really follow God, mas gatagan ni mong importansya ang tawag sa Ginoo, mas gatagan ni mong importance ang pag-alagad sa Ginoo, usahay pugnan ka, sawayon lang ka, ingon lang ka gingon ani, di na ka mo padayon, but these people, ingon si Lord, you who have been my followers, tanang sumusunod sa iya ha, will also sit on 12 thrones and judging the 12 tribes of Israel. And everyone who given up houses. Okay, na yung mga panahon siguro na dili jud ka biya-biya og balay. Huwag mo kayo magbantay sa balay. Simba ka, huwag mo kayo mabilin sa balay. Uy. Na, balay ray hinungdan. Tara, dari. Uy, naglakaw. Mag-usin sila kung manimba mitanan. Mag-usin na lang among balay. He given up the houses. And yun siya, brothers and sisters. Ay, wala mong kayo magbantay sa akong anak. Di ko masimba. Asa dahil si Kuan? Ah, nagbantay sa among anak. Sa akong isuon. Ano siya, given up brothers and sisters, father and mother, or children. Subot pa sabot, the children, dili babag sa pag-alaga sa Ginoo. No? Naman si Malindiri o, kadlahong dako, kugos yung bata, no? Tugnaw ba yan? Tugnawon ba ito, di ba? Itugnaw, mga itang mga dagko, nang i-jacket, mga ito. Saan na lang kaha nga ang bata, sang nipisa o panit. And yet, di no, that dili babag ang pagkaroon og children. No? Dili pa man kumin yun, pero ano, ako nang naano nga, dili judi ay dapat babag ang pagkaroon og mga anak. Kaya naay mga rason na ay, asa naman si Kuan? Ah, nagbantay ni Kuan. Dili, mangut siya ka, ano, kay nagabantay.
Hallelujah. And you are not willing to bring or give up or let go of that para lang pag-alagad sa Ginoo, pagsimba sa Ginoo, kay ang imuhang nakababag nimo katong mga bata. Naaka dito, nagbantay sa bata. Okay? Or kung dili man bata, farm or property. Ana si Lord, ha? You have given up or given up houses. Kamu nga nag-give up sa inyong balay, sa imong maigsuon, sa imong mga anak. Kay dili but pasabot ha nga biyaan na nimong anak, but you really give God more kanang hatagan nimong dakong bili ang pag-alaga sa Ginoo kaysa ning mga butanga. Ingon siya, children, property for my sake will receive. Remember nga aduna kay madawat sa takdang panahon when you have given up something. Hallelujah. Dili dali ang mo give up. Dili dali ang mo let go. Addiction ni mo, bisyo ni mo, wala man appeal dire, pero pwede siya. Pwede dili lali mo let go oy. Labi na kanang you are used to do it, kanang habit na ni mo ba? Habit na nimo, lisod kay na biyaan kung wala ang grasya sa Ginoo. Kanang butang importante kay nimo lisod kay biyaan kung wala kay salig sa Ginoo. Di ba na yung mga tao nga pwede rang unay nang negosyo, kaya rang i-give up, ay kaya ra i-give up si Lord kaysa sa negosyo, wala'y salig sa Ginoo. Si Lord ang magbalantay sa tanan. Amen. Kaya niya bantayan kung Domingo ang imong farm. Di ba? Kung piangan niya ng mga kawatan diha, kung kisa man ang mga pwedeng mo kuha diha sa imuhang farm o sa imuhang kaptangan, kaya nga naman, giuna man ni mo si Lord. God is responsible. Ganingon siya doon sa tithes. Ano siya? Abugon niya tanan nga mga lumalamoy. Hindi na lumalamon ha, lumalamoy. Tanang lumalamoy sa imuhang mga kaptangan o mga income ni mo, abugon niya. So, meaning, God is responsible sa mga butang kung unaho na to siya. So, usay man good, wala, kahit ang mawala itong salig sa Ginoo, wala tayo salig sa Ginoo, oh, bantayan ako niyang kuhan, dili lang sa kumapil o prayer, kaya bantayan ako niyang, okay, salig sa Ginoo. God is able, di ba? Tawa lang ko ng lapas para bibiyan, kaya kutawa, sarado na po. Kung saan mo tindahanan? Sarado na po. Di ba? Kaya bantayan mo, nay, but they have given time more. Di ha, so, dili babag magkaroon kag, ano ha? Tawagan niya tindahan, pero you can makamanage ka. Nasa imuhang desisyon. Di ba? You can close it. Pero lang, kung dili ni mo, dili mo ha. Ayaw po, takagsirado, panangit po. No? Nagsirado man akong tindera. Ingon mo, di pastura dito o nga ako ha. Dili po ha. If you owned it, kung imo ha, then you can manage. You know what to do. Kaya ni mong siradan because you understand that God is the owner of everything. Siya ang kaya mo bantay. Siya ang kaya mo padato ni mo. Ha? Pila raman ako, sikag kuan, sikag hulad to, daginuto lagi ni mo, umapalit, piso, piso rin mo. Pero pag nisimba kuan eh, but, 5 lang daw na ano, I call te. May pag nisimba kuan ni Lord, mag-kinsi raman akong halin, tibuo kuan, pila ka oras, pag ako nagisimba. Kaya ano man, nasa'y ka, tintalon ta ba, sa mabutang nga, daginot lagi ang ano, daginuto lagi ang mga butang. Pero, ingon ni Lord din niya, if you give up, those who have given up, igisgutan niya ang uban material things, ang uban mga igsuon, or this talks about family, in following him, ana siya, will receive 100 times. Amen? Will receive 100 times. Kung mag-speak kag blessing, ginaisip ni mo, ang anilang unta kong blessing, but God is preparing you for greater, many things, 100 times ay mong gina-expect nga reward. Why? Kaya ni mo i-give up ang usa ka butang just to follow Christ. Kaya ni give up imong cellphone, kaya ni mo gi-give up ang imong mga butang, pwedeng nakababag ni mo, nakapabugat ni mo, nakapapugong ni mo sa pag-alaga sa Ginoo. Ka say no, karon na time, I will have to give you up. Kailangan and I really need to follow Christ. Amen. And that's why, ngon si Lord, you will receive 100 times as much in return and will inherit the kingdom. Will inherit eternal life. Nindot, no? If you have given up, di lang ka maka-inherit sa eternal life,
but there will be a reward 100 times. Imagine niyo ng 100 times. Sa gina-expect na, ah, unta, ma-rewardan ko yun ani. Pero, speaking of giving, i-give up, sana mo kuhan, ah, dili ko. Di ni mo kayang i-give up. Narapod na sa imuha. But the Word of God is reminding us today that kung napatay wala na give up, today, begin to give up. Kadili ka pasagdan sa Ginoo. He who told you to give up, He is the one responsible to bless you, responsible to reward you someday. Muna nga kung naay mga butang, mga nakababag sa imuhang pag-alagad sa Ginoo, to have this eternal life, ana si Lord karong kabuntagon, give it up. Amen. I-give up na siya. Ayog kabalaka. No, even my life, Lord, Jesus, no? Especially the family, di nung makauban perminti. But when you understand that you are just serving the Lord with all of your heart, dili para ma-please ang tao, but you just do it for the glory of God. Na, when I read this, ha, kaya na devotion maguna ko ni siya, when I read this, I really ko na, Lord, dili juda ay ka Diyos nga ka nang mutiway lang sa tanang butang. When you just do it for the glory of God, you give up just for the glory of God, di lang sa imong benepisyo, but for the Lord, para maalagaran ni mo siya og sakto, maalagaran ni mo siya tinud anay, gi-give up ni mo ng isa ka butang, then ana si Lord, nak, wala bi ako nagpiyong ni mo. I know your cries. I know paunsa ka naguol sa dihang tung time nga imo na dyan ang gibuhian nga negosyo, tung time nga imo na gibuhian ang addiction ni mo, tung time nga imo na gibuhian, no, ang imo, even mas importante ang family, but you serve, wala na kayo mas grabbing time, no, or even you kailangan matag time sa family, but mas giuna jud ko nimo ana si Lord, na wala biya jud ko nagpiyong. I saw you, nakit-anta ka, nakit-anta ko ang tanang butang imong gibuhat for the sake of me, and God is saying I will reward you 100 times. Amen. Kisa nalipay ana. And today, to enter into the kingdom of God, kailangan ta mo unload. When I say unload, kailangan nimong i-let go ang mga baggages. Because in heaven, no baggages allowed. Amen? Walay allowed. Dili pwedeng magkabuki kay baka. Sa'yo, magkabuki ka o pa ka. Tawag akong term? Magkalisod pagkagdala sa mga butang. But God is saying, nak, I just need your heart. Serve me wholeheartedly. Then someday, in the right time, you will experience this. Tawagan ni, giingon ni Lord that you will receive this 100 times. And you will inherit the kingdom of God. Amen. Hallelujah. Itong palakpakan si Lord. I request everyone to please stand.